kay diri no. Wa na ko nigisigingon sa uban kay mao ni akong sikretong laaganan. Nya naminaw mo. Hoy, di man mo nangagi nga na akong dalan oh. Ingon ni kuya. Unsa ingon si mong mata mga Piat City jud kay mo ba dako kay dalan diri nagbuot din mo dito ah. Alongan binag, ganahan may magsiong-siong be. Mga lamiag ni pakog do. Ay sige na, sige na. Kay manakay patagbangka kay magsuri-suri ta diri ah. Uy, sakay bangka kuya. Mag-island hopping ta kuya. Naunsa labaw pa ni sa island hopping ni. Libuto na to ning lugar ah. Uy, yes. Sige na kuya, tara na kuya. Tay sa iya na di bangka diri namingaw man kayo. Pastila nimo swito ko aning lugar ah, naa lagi bangka diri ah. Hey. Ina, ato na ta kuya. Tara tara kay murag na bangka dito sa tumo na no. Tara. Uy, uy, ko. Oh no. Piskot yun yung tawanan niyo, nakahiring gido. Naabot to. Kuya Anjo, maguban-uban man ka. Kami raman mag-island hopping. Swerte kay mo, pasabay po ko. Kay naa naman ka diri, makakuyog jud ka. Grabe jud kay ka maniid uy. Oh, siyempre laan na ko na. Tara na. Sige kuya, paubanan na lang na, ipaguyod lang na sa gakit. Ito kuya, pwede rin po na imong boksay. Oh, yati ay mo pagingana pod. Masas na na, ay naman si Glalis siya. Naa naman na siya, paubanan na lang na. Yes, island hopping. Bay pakabuang mo. Uban oh. Awa, na bangka no. Oh. Boss, pwede mo sakay, boss. Ah, sige, sakay. Oh, tara na. Tara. Dili, dili, dili. Plaster, plaster. Nana po ni Anjo, ibili na po na niya yung sinilas oh. Ano pagsakay. Sige, bossing, larga. Dala, dala. Dali ta maligo. Gakit bay. Wapo niliguan ri kuya. Lo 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 lo. Luwagan ko kay si Kikoy pod oy. Kulatat boy. Oh, sige mga ligo na ta. Jo, tarungan na sugba diha Jo ah. Dito sa iya. Bisig na si Lalay dire. Pasti la lalay, way lalay dire. Tara mang dive na ta. Ubo na. Dili lalom ni kuya. Lalom ni kabalo mo langoy dili. Balong ay bahala mo diha. Kabalo man ko. Ako ba? Naanod ko. Eh, alaya na gipasugba may noong ko kami na maligo ra may diri. Ayaw ka din no. Duta diri kuya oy. Tara sa kanan. Lalo man yung kayo. Langoy na puta. Na si William bitong nakuha. Sam ni si kuya oy, nakadam sing lawas oy. Duga na. Sige William, kamo na po diri kay ako na po mambak diya. Bala ka diya. Ikaw may gisugo ni kuya, bala ka diya maligo sa amin. Lami ay no yapil sugba oy. Hapit na na Jo, gutom na kayo ba? Mangambak sa maya, unya na ka. Bye-bye Jo. Bye-bye Jo. Oh, tanawa sila oh, lingon kay ambak-ambak oh. Kanang domino lang tanyo kuya, domino. Tama yun, napukuan yung kabong si domino. Wala na ikabaluan na kuya. Ikaw na ko na ko, ikaw na ko domino ko. Sunduga ko, sunduga daw. Eh, gidamay-damay duka ning kabuang ninyo ba? Kanang kuya. Nakita na kani kuan kuya kanang ni Iba na Alawi. Si Iba na Alawi. Iba na Alawi gud tong gwapa kayo ba? Ana po na imong kabuang. Dili lagi tan-awa ha. Tanawa Iba na Alawi no. Eh, Ginoo ko iba na mutuo pa naman kog iguana. Ako kuya, kita na ka na mo hawa si James Red. Awa ha. Ginoo ko lami ag pa kog duha. Oy, dali na kay mga ano tayo, luto na niyo. Oh, luto na daw isda. Bahala na daw. Luto na mga na kuya. Bahala mo diya. Kung kabangin mo kuya, bahala mo diya. Kuya, gutom. Uy, dali na mo kayo. Kaon na tao. Okay na, dali na. Kaon na ko. Kayo ah. At ay. Ay, na isda oy. Una kung ligo ko niya hulata, kapo na magsugba. Ligo na ron. Ligo tayo, guy. Aw, go, aw, stop. Oh, dali, maligo na ta. Kana kuya oy. Ay, sa asa man siya kay ingon siya, kaligo na kay siya. Ligo na tao. Asto, gaya ninyo oy. Una na rin yung baba ko. Ambak na, ambak. Oh, sige. Kini, na ako'y contest sa inyo ha. Oh, unsa man na? Kung kinsay pinakadugay mo tunga sa inyong tulo, tagaan ako 1,000. Sige, sukol ko. Sige, sige, sige. Oh, sibog ka man dito, sibog ko. Kuya ha. Bantay bitaw ng 1,000 Paps ha, basig burit-burit na. Tsura na kuya ha. Bantay lang jud ka. Lagi surbol lagi na, pero ay sa ayaw mo pagtapad be, sibog mo Andre William, sibog. Ikaw Jo, dito ka Jo. Huwag ka kuya dali. Pwede na mo. Tapad mo ko. Ayaw mi ko na mo tila. Lagi may sa imo ha. Oh, sige, okay na na. Mag-rehab lang ko ha. Sige, 1, 2, 3, go! Klaro kayo, ako ni daw gani, ako ang 1,000. Oh no! Yes, ako daog. Asa man 1,000, Paps? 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 Yati, asa man itong mga buwang na to? Ay, yati, asa mga buwang. Ay, gibiyaan na po ko.